tao. So ta magsugod ang tanan, dili ni siya ma-successful karon nga adlaw ang ato ang raw vlogging kung dili tungod sa Aaron's Piyaya. Nara day. So pag mirror lang ha, selfie mo gud ni. So Aaron's Piyaya OB flavor recommended kina ko pagka lami gyud siya. Promise walay char. Kung hapon na ba? Ngapis ako kay kini ang kape. Sponsor sa kape na to lang. Nescafe. Nescafe. Nestle. Para kanino ka bumabangon? Dayon. Adsya. Ha? Para kanino ka bumabangon? Excuse me. Okay. So, time check. Time check lang. Okay, time check na lang. Naman. Kasi oras. 3:32. Time check. Brought to you by Aaron's Piyaya. Nestle Nescafe. This program is brought to you by Charlang. Okay. So, sa tanan mga taga Bukidnon nga nakaadtog Don Carlos ay mo kalimot og bisita sa Yanas Binerian Pizza, og sa tanan pod nga taga Don Carlos nga gusto dili taga Don Carlos nga gusto motilaw sa Yanas Binerian Pizza. So dili na ko na sila sponsor, pero ang delivery boy DC ako na siya. So magpa-deliver ang Yanas. Kami ang handle na delivery boy DC. Okay ba? So 2 minutes na ang ads. This is not a paid ads. Oras hatod kaninyo sa delivery boy DC. Kikaya. So guys, ato ang karon topic is about power generation and power generation technology and power generation innovation and power distribution innovation and power storage innovation. So akong i-share sa inyo tanan nga akong nabalaan about ana kay medyo dako siya nga issue kay sa muang area mahal na kaayo ang kuryente. So para masabtan nato na ato apod na siyang hatag lugar nga option or ako apod na siyang i-share sa inyo ha. Kay ganahan makog share og mga butang-butang. So ilan ni siya guys. Dili ni siya butbot. So ako po ni siyang own nga experience. So base po ni siya sa akong mga nangabasa. So man ni tabo. Dili lang ta actually Bukidnon is ni mahal gid, mahal atong kuryente diha tungod kay ang purpose ana mag-industrialize magudta. So nagpataas og capacity ang atuang mga cooperatives diha. So example dapat imong example lang ha. So, di man ko bright kay di man ko taga to pero example lang. So naay palagpagyad. So example, na ako'y audience sa akong tubangan. So dayon, mano to. Ang power generation by gina-generate na siya nimo. Ang imong paliton ana or ang imong ginakuha ana is ang capacity sa power plant. So kanang cooperative nato actually distributor na sila. Dayon sila manage kung asa nila ilabay. So butang na to nakay power generator example lang. So 2 megawatt megawatt na siya by power na siya nga consumption. So kanang 2 megawatt by every buntag dili na nato magamit. So mopalit ta example ang taga Bukidnon mopalit ta sa power plant lugar para pamilyar pod mo. Isa Pulangi 4 manangingon Napocor. Palit ta sa Napocor og bali 2 megawatt nga capacity sa Napocor. So ang capacity na sa Napocor silbi intended na para sa Bukidnon or sa atong cooperative 2 megawatt din na hatag sa lain. So bayran ta na nga capacity bay. So kana nga capacity ato nang kuhaon nganong mukuha tagdako ang capacity tungod kay mag-industrialize man ta. Tungod kay naay mga factory nga mga nana sa atoa so inana na siya. So actually nahitabo karon nagkuha og bandol ang isa ka cooperative nato. Punta ka balo basin apil pod ang uban. Nagkuha tag capacity sa uban pod nga area. Sa uban nga area butang na to nagkuha tag capacity. Nagkuha sila capacity gyud diri sa murag murag taguluan.
So mo na lang gikuha ang capacity karon. Syempre diesel power plant man, so mahal siya, or diesel ba? Di ko sure, or coal-fired power plant, so nana na siya. So mo nang nahitabo karon. Gi-generate nila para sa tuwa. Pero kana siya dili na nato siya ma full load kay actually paggabi natay peak gyud, surge gina siya. Taas kayo tong capacity na paggabi. Pasiga beta tanan. Nanao din tag TV, manguli dayon ana. Pero pag buntag pod naapod tay kuan ka consumption pero hinayra. So gets niyo nana siga man. So mo peak load ka basta gabi. So gabi ay harapan nato na kuha ang peak load. So ginakuha lang nila, dili na ko ka-sure kung napay mga distribution charge, mga unsa pa na-charge diya. Pero atong cooperative na ilang gibayaran ang capacity. So either gigamit nato na or wala, gabayad ta na. Okay? Gabayad sila na. Mo na ilara nang gi-distribute by. Gabayad sila na. Mo na karon. Ang capacity dili nato siya ma-optimize at that time sa buntag. Then ato siyang ma-optimize pagkagabi. Usahay kulang pa gyud, burnout dayon. Di ba? Yan na siya. So para dili magsigi og burnout, magbayad ta og mahal nga kuryente. Syempre, layo ba ang transmission? Nagbayad pa sila sa NGCP, nagbayad pa sila sa kung unsa pa na dayon, ilaha pa dayon kaugaling yung transmission. Daghan, padulungan. Di ba na pwede nga butang ka, mabalik kag barato sa buntag, nya palit ka pagkagabi ana. So, di ko ka-sure kung nabay mga ina nga pamagi, pero diha mo sulod ato ang mga renewable unta nga power plant. Pero ay tabo man gud ang solar power plant nato is walay gabi. Walay power plant, solar power plant is gabi. Pero naatay ginatawag nga storage o ginatawag nato nga power banks. So diha karon pud mosulod ng mga power banks. Ang power banks diha na sila mosulod pag peak. So gamiton nimo ang power banks during buntag, mag-charge ka og power banks pagkagabi pag peak imong ikuan ng power bank. Mo na siya, i-share lang po na ko sa inyo. Mo na siya na-solve sa Tesla Powers. So, ang Tesla Powers, naghimo sila og dagko kay nga power bank. Actually, mura og nakahimo na sila sa Australia. So, pag-research na lang mo, ha? Kamo na research nga, no? Og yun sa intended siya nga, i-charge siya sa mga renewable energy. Pag-charge siya, pag peak load dayon, dili na to kinahanglan mo kuha pa og dako nga dako na nga margin sa load tungod kay naman tay power banks. So power banks na dayon ang mulod sa tuwa pagkagabi, pagbuntag dili na to kinahanglan og dako nga capacity, di ba? So renewable ang ipangdungag nato sa atong peak pero gikan sa power banks. So actually sa una antud karon dili pa kay nato na gina-practice. Mo na ginaingon nila pag hydroelectric power plant muna siya dako gid og load, dapat barato na po dapat. So kung magsipog trouble ang hydropower plant na to, mahimo na po din ang issue. Okay, gets inyo? Hydropower plant, di ba na po core? O pag magsige siya trouble, mahimo na din ang option na po sa uban nga distributor. Sige trouble, walay reliability, diha na po dayon ang atong issue, reliability. Nana din tay mga ginatawag nga mga downtimes, mga losses, diha na din nila ma-prove dayon. Okay, dili efficient nga naatay hydroelectric power plant. Pero efficient gina siya. Promise, efficient na siya dapat. Pero kinahanglan na to og sakto nga maintenance. Same gyapon sa diesel power plant. Kaso lang ang diesel power plant ingon ani magud ni. Ang diesel power plant is daghan ka og generator. Kaya nimo mahimo in a feasible way. Mo order ka og generator gyud nga dinagko is kaya ra nimo dalon ra din diretso diha. Gamay ra siya og installation. Okay, gamay ra siya og installation na. Dili pa sa hydropower plant ba og mag-install ka na years pa gyud. Daghan pa gyud kay kag paghimuon, pag himo pa kag dam, daghan pa gyud kayo mga daot nga community, which is dako siya og initial cost pero dako siya return. Nindot pa ang return dapat dako din tag maintenance. Okay, mo nang nakalahi sa ilaha nga ginahimo karon nga uban nga mga negosyante mas dali itukod ang diesel power plant. Mo na nga diesel power plant din karon ang actually daghan na dayon nga mga negosyo sa wata kabalo, di ba? So actually NGCP na dayon ang control po dayon kung asa sila mo transmit o kung unsa manggaling. So napay mga regulations ana, napay PISAL ba to o SALM lang? Kalimot ko. So napay mga additional dayon nga mga data na dili na kay ko kabalo sa details pero diha na dayon. Ga-share lang ko sa inyo para mabalaan ninyo nganong mahal. So mo na siya, ang mahal bay kabalo mo nga no is kinahanglan tungod kay mag-industrialize ta. So maapektuhan ta mga residente kay
daghan man kayo residential diha, labi na daghan pa gyud ta mga pobre, ako pod para sa kuha. Pag mudaghan na pod na diha, wata ka balog makakompensate ba gyud ang uban nga planta kung naana dayon sila, makompensate na dayon, mas mudako na dayon ang kita po dayon sa ato ang cooperatives. So basin hatagan tin nila og paubos nga presyo, or by that time dili sila mag-increase og presyo during dugay nga panahon, di ba? So mahitabuon ta na, hopefully mahitabuon ta na. Kanilang pero ug na may pangutana, pag comment lang mo kay 1111 ra magugutaman. So dili na ko mahatag tanan data ani gyud sa tinuod lang kasi may but pangutana lang kay para makatubag ko bisan wala ko na istorya tanan kay ro lagi ni. Mag-istorya ra kog topic nya tama ra 1111 11. Mura siya kung cut off kay. So sorry kayo kung dili kompleto ang detalye pero mo na to siya akong idea nga gihatag sa inyo. Pag-research na lang dayon mo, okay? So google.com kana go. Sige guys, bye guys.